Nasunog ang usa sa mga dakong Christmas decoration usa ka adlaw sa di pa opisyal nga gipahigayon ang Christmas decor lighting sa plaza sa lungsod sa Dumanhog, Cebu. Naukay ang mga tawo haduol sa plaza sa Dumanhog pasado alas 5 sa hapon niadtong Sabado, December 14 sa dihang miulbo ang kayo sa usa sa mga Christmas decor. Sa investigasyon, nasuta sa Dumanhog Municipal Fire Station nga adunay nag-welding sa taas nga bahin sa decoration nga napurma og tower aron unta paligunon pa kini. Apan ang mga pinisik sa welding ang gitumbok nga hinungdan sa pagkasunog sa gigamit nga materyales sa pag-decorate sa tower nga hinimo sa styrofoam ug mga kurtina. Daling napaong ang kayo sa mga mulupyo ug kabumbiruhan ug nadeklarar nga fire out human ang 5 ka minutos. Wala ray naangol sa sunog apan nagbilin kini og 90,000 pesos nga danyos. Apan matud ni Fire Investigator 1 Marvin Ibarita, nadayon gihapon ang Christmas decor lighting sa lungsod kagabi ug naayom-ayom na ang mga Christmas lights. Pahinumdum sa BFP7 sa publiko ning Kapaskuhan. Pag sa ulog sa Paskuhan, gumagamit man lamang tao sa ka fireworks or any display na Christmas lights na to, atong tulion ang Christmas lights na aprobado. And with regards sa fireworks, mahimo, di lang punta magamit og fireworks